So ani ta ron puli mi og tanong kinungod katong tag-init niagian ang among sibuyas og ulod. So karon ibalikan mo hawad nga gitamnan na mo repolyo. So nata sa diri sa peak suging hangin diri mo namong lagkaw kanyo dako kayong karutsan ni Boss Cesar Asisoy gangis sa may tingog sa gangis, init jud kanya mong repolyuhan natanom. So mga bulan na kapin, so dagko na siya, no, dagko na sa size sa tiil ana. O pa siya nilingin eventually kaning repolyo toto 3 to 4 months na siya. So hopefully maayo ang paglingin. Karon wa pag-iulan, duha na ka simanang nilabay. So mo ginay challenge diri sa pananom, no, labi na kaning mga repolyo, pero naa man ta sa elevated na lugar, so di kita mabalaka nga atong tupad kay kamuti o galay o kamuti galay ya dito pod kamuti galay dire moy repolyo. So kani buyag ang pagtubuan ni natagod yun ni ang repolyo nato. So naata sa elevated area kay niingon sila nga ang kanang elevated area rocky or kanang batuon munay nindot sa sibuyas, repolyo ug ubang pananom. Kay ni suway sad mi didto sa ubos kay kani manggod hangin kayo, so igo kay siya banda kay hangin dire. So di gyud ta kahunat og kanang mga bunga-bunga dire na tamnan. Pwede man noon pero imong butangan og kanang tukod. So munang akong gi-prefer na mas maayo repolyo lang sa dire testing. Puli na to sa sibuyas kay buyag atong sibuyas dire nakasakto man pud tug gingi. Ya atong repolyo, no, kani ding repolyo lahi-lahi di siya size. So dili na siya magdungan tanan og harvest kundi nasa na siya latang-latang. So munay nakanindot. So 3 months from now hopefully kana the same size na sila na kuan. So wa pa na cover ron ang kuan. So 3 months. So ato amo nang gipas-an among sili dito sa ubos. So kani mo na among repolyuhan dire. Okay. So suroy sa ta dito sa ubos. Another video na sa tong naa dito namo sa ubos. Okay. So sa pagpananom mo gid ni ang challenge, wa gid mi ka igo sa saktong presyo. Pero nalipay gyapon ko. Although wa ta kay igo pero lipay gyapon ta kay kita man tas tanom og ang movement sa yuta. So kinahanglan lang gyud ko og kinsay maka dawat sa akong mga produkto diha sa siyudad sa Sugbo or kinsay willing order makasupply ra tag repolyo dire weekly. Okay, so muna mong laggaw diha na mo gi-store ang among mga goods during harvest og diha sad may magpahuway during noon time. Okay, so kusuging hangin ron, init-init jud bisan tunga-tunga sa Agosto, sugod ng klase. So dapat pang matrikula na gyud taning kaning kitaon na ni upang baon. Okay, so na uyag ang repolyo mga tulogod ni ka sobre ang natanom na repolyo nya kana og gisugon og kaon. Sugod na kaon. So kung kinsay na tips diha sa oning repolyo, lahos. Salamat daan ug amping mo kanunay sa inyong pananom.
Oh, param to kuan pod. Oh, mana ni kalisod amo silihan. Ni kuan na ni sandaw na ni pag ting-init, di ba? Oo. Kuan na ni namunga. Kuan na ni dahon. Wala ni dahon pag nito eh. Lagi. Lagkaw na magkika no. So, ani ra ta kabawi ato vakansi na to ato. lagi. Oh, puhon. Adi kuan na to mo. Katong silihan dito pohon mo subong to ah. Nindot man pud gud tog lain sa tog klasiha pero murag di kay siya isog ba. Isi ka usukol ug ulan. Oh. Ha. Among style din na sili na repolyo. Okay. Aw na mo ni. So kami mo kita ra testing inani nong. Sagol ning repolyo sili na mo kay wa mamilaing lugar katamnan so amo na nang gisagol. Pero pwede gina siya sa mga explanation. Pwede ra kayo kay lahi man sila. Di man sila bunga-bunga maning usa. Ang usa kay di man. So muna guys, inani kalisod oh. Dangog good. Ya. Ito among soil. Oh. Less ang grip. Oh, pil ko na. Ha. Kang sili. Ha, pila duha ka lata no? Unom ka grapa ang repolyo. Ya sili duha mo to ka lata. Yan na. Nani ka oh. Kani tanawa. Wa na ni subong. Oh, kana na upaw na gid oh. Kani ato ni. Kuapa naman kayo. Ay, reject. Kuha sa layo. Tungod ba na sakit na siya pag ulan. Kanino? Nalutob. Murag na paso siya. Pero makaon pag gihapon eh. Ay ka ako. Humot gihapon kayo. Ah, di ko magreklamo ni oh. Di na mo. Ano? Kulong gihapon ang dahon. Pero makabulong siya. Pero makabunga gihapon na. Kani siya lahi na klase kato siya kay. Ito. Oh. Lain tong siya to. To dito nahan. Motoy daghang kuha. Asa? Karang kuha. Asa kare? Karang dihas. Smooth kayin siguro ni. Sultan F1 og smooth kayin. Alayo kay lagkaw. Kani sa ginga unsam ni? O dok taas laging husa na. Di mo na makaon ron bunga na. Adi makaon. Na may liso. Mura de kag darna na. Mutya sa saging. May liso na sa ginga. Asa agi dong?